Hayan, mas kaminusa na ang gasto ug ang risgo sa actual flight training sa mga piloto sa Philippine Air Force kay aduna nay kaugalingong 2-in-1 full motion flight simulator ang Brigadier General Benito Ebuen Air Base. May nagpasabot ba nga limited na lang ang actual flight training? Dili ses aduna gihapoy actual flight training ang mga piloto sa Philippine Air Force. Apan tungod ni ining 2-in-1 full motion flight simulator, mas kaminosa na ang mga disgrasya kay mabansay naman daan ang mga piloto sa dili pa sila mumaneho ug aktwal nga mga helicopter. Alas 8:30 kaganihang buntag, gipahigayon ang blessing ug turnover sa labing unang 2-in-1 full motion flight simulator sa nasod. Ang maong pasilidad nahimutang sulod sa hangar sa Brigadier General Benito Ebuen Air Base sa Lapu-Lapu City. Gipanguluhan ang kalihukan ni Lieutenant General Arthur Cordura, Commanding General sa Philippine Air Force. Na-acquire ang maong pasilidad ubos sa Horizon 1 sa AFP Modernization Program ug ang simulator gideliver sa usa ka dakong kumpanya sa Romania. Aduna kini duha ka interchangeable cockpits alang sa S-70I Black Hawk ug sa Bell 412 EP helicopters. Dinhi sa standalone station sa Bell 412, anaalang sa 100 degrees ang field of view sa piloto nga nag-training. Apan tungod kay interchangeable kini, mamahimong ipasulod ang cockpit ni ini dinhi sa maong dome ug dinhi masinati na sa piloto nga nag-training ang 180 degrees field of view with full motion pa nga daw sama sa naglupad kagayod ug usa ka aktwal nga chopper. 240 million pesos ang kantidad sa tibok pasilidad, lakip na ang initial logistic support aron sa pagmaintain sa mga ekipo. Mato ni Brigadier General Moises Micor, Wing Commander sa 205th Tactical Helicopter Wing. Ang maong pasilidad makahatag og training nga susama sa mga nasinati sa actual flight training apan minos ang risgo, sama sa mga sagubangong weather disturbance o engine trouble. So basically, ang kagandahan nito, it reduces the cost of our training costs in the actual conditions. Saka magagawa nila dito lahat yung mga scenarios to include emergencies na mataas ang risk pag ginagawa sa actual flight conditions. Gidasunan usab kini ni Lieutenant Colonel Ruben Zati, Safety Officer ug Standard Evaluation Officer sa 205th Tactical Wing. Yun kasi yung isang factor, ma'am, during emergencies, yung tanggalin yung human factor or yung how they react or yung how they react immediately sa emergencies, especially na hindi nila nagagawa sa real scenario, ma'am, or sa real training ng aircraft, ma'am. Mato ni Colonel Maria Cristina Basco, pangu sa Air Force Public Affairs Office, nga nahimutang sa Mactan Air Base ang mother unit sa Air Mobility Command diin mag-training ang mga piloto sa dili pa sila i-deploy sa nagkadiyang dapit sa nasod, hinungdan nga dinhi gimontar ang maong pasilidad. Kaya po nandito po yung mga yung mostly yung bulk ng mga pilots dito po nag-undergo ng training. Dito yung particularly yung magsi-specialize po sa mga choppers and sa C-130 tsaka sa C-295. Ses ning paglusad karon sa 2-in-1 full motion flight simulator, malaumon ang Philippine Air Force nga aduna nay dakong kahayag sa ilahang pag-transition karon sa kasamtangan nilang air operations ngadto na sa mas advanced nga mga pamaagi. Ses, Dagang salamat, Luan May Rondina.